Yo, good morning mga bahay. This is Rax and this is Rods. and this is Kim. So nasal mi karon mga guys para muhatag ninyo mga kalingaw nga mga videos guys. By the way, kung bago lang mo sa muang channel, please don't forget to subscribe, hit the notification bell, like and comments guys para may love kay mo namo. One eternity later. Okay, daghang tao dito may matagaan mi sap Okay, sus. Pila ka buwan lockdown. Positive pa ko. Gi-lockdown pa mi, hoy tarong ayuda. Sana man tao ni. Ma. Unsa naman sa duway kanon? Si kanon ba oy? O unsa man ang tawag naman sa ka? Igutom ko, pwede ka mga kaon mo, magyaw-yaw na sad ka. Unya respeto yo nimo. May na lang, nako istorya nimo good news. O unsa may good news nimo? Sige paminaw ko. Sige, padayon. Pinanganak ko ni nang hatag og sap. Unya. Sap, Siyempre, bago ato ka lang, ng sap, nalista, sige nalista. atik program ng sap. Sige atik ba? Sige atik program. Sige, atik program. Dili sa na mao ka na social amelioration program na mga hatag og tag size meal. Mao na siya dapat. Naam ka, nalista mo ka. Nalista ko pero di man ko tagaan anak. Ngano man? Di man ko. Wala. Param na sa tuwa ma. Oh, dili Imong na anak pa- na po ka buok ma. Di ka na manay prato, ganun. manay gunay ra ta. Magpaabot anak ay kay pobre ka. Di lang ta mga ona ni. Di lang ta mga ona ni. Wa mo kita ka trabaho, wala kita, di kita ka kapanaygon kadakpon ta. Ang ganun lang tuyo ganin, na yung tagpatay diri. Hapit ko sa kabuan gi-lockdown diri. Kita diri sa ano kanon na to ani. Awa, kaon tagbas. Hikog lang ta ani. O ba, kaunon, mo ilang gusto. Pagkapila ma-lockdown, di ka na mahatag, kaya nga para ilang bulsa ba? Bahala gutom ang tao, basta ang bulsa na to, busog. Ay gutom nang ikustanan diri gani. Busog ang bulsa Hindi ba? siya nang itag kaon sa kadlaw kausa niya ngana pag yun. Kadako lang ning tiyan ako pero way sud, murag ikaw. Ito ganahan mo reklamo kay bakit nga no? Mao gyapon mo reklamo kay tutuod lang gyapon kay nigadto nimo sa mga kanang sa barangay mga social worker ano mingon man sad sila ngadtog DIS. Inigadto sa DIS mingon sa nga iadtog kanang kuan. Tapos la interview adto dito palyaon lista ni kay pobre ni lista na tanan ngano wa ta maapil. Manay gunay ra tahan apo ka imong anak nga mga anak sila. Dagang kay gahila ka na. Ang katuin taong gitan-aw kato mga ubos taon kayo nato. Maganing ko pala salamat yung tang iniini ta bisag wala man to tatagay ka ng panabang ano mga gobyerno pero ang Ginoo ba naghatag gyapon nato ka ng kuan grasya kada adlaw pero ang pangutana lagi katong ubos pa nato. Unsa naman na itabo kita gani ani galisod man gani ta ang uban pa ka. Iya sa bantaw nga angay yung tabangan wala in taon ma kuan wala in taon mag mahimutang tungod sa kawad-on kalisod sa kinabuhi. Maayo man sa ko lang maayo man pag dumaa sa tong presidente Duterte maayo man gyud ang Pagdumaan pagdumaa. ng presidente nato naningkamot maayo para ani nga pandemya. Naningkamot nay gibaligya or nangutang unsa pa ning gibuhat para masustiniran. Pero ngano wa kaabot sa tuwa diri ang sa. Wa gid trabaho diri. Wa gid pansikay-sikay diri. Ako ray na positive nga way tambal-tambal na ayo. A few inches later. Ako naluoy na lang ko sa speech ni Presidente Duterte. Ma, tibaw ka? Nasa speech man ingon siya kung kisa to mga may lucky dia. Pulihi ko karon dayon kay gikapoy nako. Niingon gyud siya siyang suna. Gikapoy na itong presidente kay ngano man. Sige na nagreklamo ang mga tao. Tanan niyang gibuhat bati na lang. Pirmi so katong mga may lucky dia niingon siya. Pulihi ko ninyo. Naluoy ko mas itong presidente ma. Bisag ingani ta kalisod, bisag ingani ta kapobre, nakita nako, na-appreciate nako ang iyahang gibuhat sa tuwa. Hinaot nga ang Ginoo maghatag pa niyang taas nga kinabuhi, maghatag pa niyang taas nga kaalam para giyahan ang Pilipinas nga mahigmata unta sa korupsyon. Kay ba kung kinsa ng mga tawhana pero hinaot unta. Na naman kay nakapriso ana gani? Awa tay pakyan na nila, Ano ba? hato na unta mutanaw sila sa Nangapriso. kahimtang sa mga pobre. Sama gud dingon ni Manny Pacquiao gud. Di ba kakawan sa ato ma? Ni si Manny Pacquiao nga ano kuno nga every time mahuman ang termino sa leader, maayo ang gibuhat sa usa ka leader o sa usa ka presidente, wag tangon kay ngano man kontra man. Bisag kaluoy lang unta ba? Di lang sa sila mobuhat og mga bati ba in times of this pandemic. Sa nanganti ko mga may lang kadawat kasi mong sap kay may lang mga untag lechon manok kay wa jud ka tilog manok. Pero may lang baka atong Kan kanon. manog panghatag, wala kay tilaw ato. Na chicken flavor. Mario Sip. O ko tilog pure nga manok. Nakoy pinaka-best nga Unsa man? buhat to na to. Iampo sila ma. Ampuin sila ron ma. Mao ginatong mahimo gyud magampo gyud tas Ginoo. Karon ma, ampuin sila ma. Oy, Kay nay nananaw na to ma, wata kita na nananaw na to. May nila mahigmata sila. Sila ma kay murag mo ginay kuwang sa tuwa ba atong mga leader, naslay mga naslay pangutok pero kuwang sila sa giyas Ginoo ma.
Masinot maablihan nilang una-una. Magmuna pinakabiswe na to, buhaton ba? Iampo sila. A few inches later. Ginong Dios nga labing gamhanan. Pagbuhat sa langit ug sa yuta, sa kabukiran ug sa kadagatan. Ug sa tanan nga naanin hinin ning kalibutan. Lord God, by the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Tabangi Ginoo kining gobyerno. Tabangi Ginong Dios nga ang kadagkuan Ginoo magunahuna unta sa kapakanan sa mga kabus. Hinaut unta Lord nga ilang ipagpaliban Ginoo ang ilang buhat nga sa lawayon sama sa pagpangurakot. Ginong Dios ikaw Ginoo nakita sa panghitabo karon, nakita ka Ginoo kung unsa ang nahitabo karon dinhi niining kalibutana. Nagiingon lang nga pandemic, nasa giingon nga pandemic. Apan Ginong Dios ang tanan ikaw ang nasayod Lord sa ilang matag kasing-kasing. Ug bisan pa man sa nagtan-aw karon niini Ginoong Dios, niini aktuha. Kung kanang tawhana usaman Ginoong Dios sa nahimong hinungdan niining kalisdanan karon, pagpangurakot, pagpangilad, pagunsa man haron pagbusog sa ilang kagalingon nga bulsa. Lord God, hikapa ang iyang kasing-kasing, hikapa sa Lord nga mausab ang iyang mindsetting Ginoo. Unta tabangan ug tan-aw niya ang mga pobre. Unta iyang kaluyon ang mga tao nga ubos in taon kayo. O Ginong Dios, bisan pa man Ginoo ang presidente dinhi sa Pilipinas nga si Presidente Duterte, hinaut unta Lord sa iyang pamati karon sa iyang panlawas. Hatagan pa mo sa kalig-on, ibalik mo ta Ginoo ang iyang kalig-on Lord nga makasagubang paniining tanan karon nga kalisdanan kay dili lalim Ginoo ang magdala sa usa ka nasod, ilabi na kung ang imong ginsakupan mga tawo rapod nga muunay rapod sa yaha. Ginoo, wala kami mahimo Ginong Dios among kagalingon. Kung dili ang imong gugma kanamo grasya ug panalangin, ilabi na kalinaw diha sa balaang espiritu diha sa ngalan ni Jesucristo, manalipod sa matag usa ka kinabuhi ug kasing-kasing Ginoong Dios. Kaning tanan dili gud mahitabo Ginoo nga mahimong maayo. Pan Lord, kaning tanan among gisalig kanimo, among giampo kanimo nga sa ngalan ni Jesucristo, kining tanan Ginoong Dios among madawat, among maangkon. Ug bisan pa man Ginoo, nagpasalamat kami sa akong pamilya, kamata pa mi kada adlaw bisan sa kalisdanan panahon karon apan gitugutan kami nimo nga makita sa kahayag sa adlaw, makatagamtam sa hangin. Ug dako na kini kayo kanamo Ginoong Dios nga kalipay. Diha kanimo Ginoo. Lord, kining tanan akong pasalamatan giampo. Diha sa ngalan ni Jesucristo, inat unta nga ang tanan nga nagtan-aw niini panalanginan sa Dios. Ang tanan nga nagtan-aw niini karon Ginoo, makaamgo unta sa unsa man ang ilang gibuhat. Ug ang tanan makita ug dili magpakabuta bungol sa panghitabo karon sa gobyerno man o sa bisang asang hutong sa katilingban. Ang tanan Ginoong Dios among ibilin kanimo diha sa imong makamot Ginoo, sa ngalan ni Jesucristo kining tanan ang pasalamatan kadungganan ug kamayaan gibalik ko diha sa langit tungod kay imo nagingarian ang gahom ug himaya hangtod sa kanturan. Sa ngalan sa man sa anak ug sa Espiritu Santo. A few inches later. Tuno ko sila. Ayaw Kasag dito sila ang Ginoo ray mo kuana na ilang kasing-kasing. Nag-ampo ko dili pangita kakaway. Dili man kay dili ko palabot na gusto na ko pakita nila nga wala suda tong ka, wala luto-luto ug gano kay sanan. Sa dinas na dong our help comes from the Lord. Ay, nagkainomdom ko ningon mo yung pulo sa Ginoo nga. Curse is the one who trust in man. Mo na diha, mo na imo na pasagiin lang na sila. Ay, kamayos Ginoo masa. Sige, ako na lang ibilin akong kuha na kapag. Nya dili atubang sa diribi. Sad. Aya pagpakawag paglaom. Jesus saves. Naghatag ka na to paglaom By the way guys, thank you kayo guys. Napamidaghang videos nga i-upload. Hoping mi nga maganahan mo. Laking Cebuano to taga Cebu mi bay. We love Filipino. Bye bye.